Hello guys, maayong udto-udto na guys. Nagsugod na kog panglaba kaganina pa guys. Mo na lang na ang nabilin sa to ang nilabahan kana. Ipangpakang na kog maayo guys. Naara to ang gilabahan. Ako nang gipanghalay ang uban guys. Kay gaapas man ta sa init. Mo ni ara. Napa ang uban gidto guys. Oh, kapuya oy. Naara. Itong punda, ang mga panglabahan mo na. Si George. Nga to ang bedshed. Ang habol nato nga duha ka buok. Apa ana gitang labahan nato. To. Apa dito gitang halay. Ako ang gianak og halay guys kay ang init ba. O dili man gud kaayo siya init kun mo na nga ako ang gitiwas og labatanan kay para mahumanda yun. Hay nako ni ay magsigig pa madlo nga. Partnership sa ato ang life magsigig pa madlo nga. Undangan ang nilaban undangan kay magpahuway sa daw. Ako ni undangan guys, mud nako ganan mo balik og laba guys. Munang ako na lang jud ning labahan tanan. Dagan-dagan pabaya na ako ang labahan baya. Ako apa ning pangsabunan. Ayong undangan dili ko mundang basta di ko mahuman. Ana ta kay makita tong virginity. Giuna na ko og laba ang habol kay para mabit tibug at ang habol og bedshed mga punda gipanguna na kog laba aya na ko gilabahan ang amuang mga sinina kay para ugma nya man na kog limpyo kagahapon nag general cleaning man ko kagahapon so magkuan na lang ko mag relax ako ugma magsilhig na lang ko ana ba silhig na lang ta ugma diba sige kung nga undangi sa kay magkaon kaon gud init og ayo man wa man kayo init diri baka dito sa ilahang trabahoan init diri di man kaayo manon jud ako net mahuman kita para wa na ko yung nahunaon ugma guys daghan ba kay bulingon guys nya ako ni humulan karon kay nagtuo ko guys nga duha mi mang labaan ni nya kay sayo man to ning lakaw kay travel Manila. O to magulat pa ko niya og hapon. Ina ko magulat og hapon kay daghan kay nimong bulingon. Nya. Ito man to sila matulog kay kuan man karon Martes. Uma man to uli. To nila man labaan ni. Nakasip pa kog sabon kay kung say mang laba perting kalasag sabon. O tan-awa kung nagamit nga kuan kaning powder di duha ka buok na pedaghan sulod. Kay na kung nagamit nga kuan bar tulo kung makulang na apay kaupat o kung siya to kulang pa ang isa ka kaana gid ba kulang pa nga kalas kay na siya og kuan sabon kung siya manglaba mo nang kung ako ang makaya ako na lang mulabatanan kung makaya na ako kay siya okay na siya manglaba galing lang ang sabon pating klasa nga humot ko siya nilabahan pod iyang ikuan sa sabon mo nang humot siya nilaban kay sabon yung ikon ako kay sa patang man halaga may akong sabon muhumot ang gapon kay pakngan na kung maayo ang kuan waswasan din pakngan gid sabna na po din pakngan ihumot kaayo ang resulta sa tong bulingon dian na init ako di ana dito na lang tong uban ang uban di ari ra kay kung muulan ni ako na ipadaplin di ana para unya makatulog ko di na ko magdagandagan ug mag-ulan kay makatulog unya ko may kuha ko bulak dai ina ulo toilet para imno na ko unyang gabi imot kay kanila bahan ganina ko nilaba guys mga alas 9 kay nagkaon ko alas 8 man kape niya nahuman ko og live alas 9 man mga alas 9 kapin ko nang laba nya wa pa ko naman sa ni oras ron ingon ana mo ko mang laba guys kinahanglan guys na ako nilabahan limpyo yun dili baho kay para di na ta magbalik di ta mo back job ba para hindi tayo mag back job sa ating trabaho kailangan na kahit matagal tayo matapos ang importante yung ating trabaho ay malinis ganyan diba bangon ng sabon bangon na kay ipakang tapos sabnan tapos waswasan tapos pakangan ako sabnan ako umot na diba yan ako na puning waswasan
Pagkahuman ako ana pud ning ipundo sa diri ay na pud nako ihalay unya dapit. Di okay kaayo. Ang uban nahalay ng uban oh. Kaya kuan mo guys akong gisab sabon dayon pakang sabon pakang. Di na naman atong nilabahan di gamay nalay nabilin. Ako lamin na kay kong pamati pag makalaban ako. Lamin na kay kong pamati guys pag makalaban ako guys. Pag wala na bulingon guys, lamin na kay kong pamati ana. Pak nga na po. Kauban ani oh. Umana ni pinaglaba din pak nga na po nato. Kay para wala yung baho. Anya na po maswasan pak nga na po. Diba? Si kayo waswasan na lang nato nila anti kanong kana po sila kauban na sila waswas po guys anam din natin halay waswas again o diba dagan jud kayo ang bulingon guys kay kagahapon pagudaan naka gamit na gugog duha ka powder paghumol nya karon ako duha ka kaduha na ni nga powder ako ang kuan ako ang nagamit niya ang kaning bar kung nagamit ning usa upat na ka bar akong nagamit pero at least muan di og sabon sibig ang sabon ako ba ug kadto si banana guys sa laghon kulang ra siguro ang upat ka bar. Murag 8 ka bar ang mahurot siguro niya din. Ang powder yang hurot siguro mga 10 ka buok. Na ana na siya guys. Kakala sa sabon. Kay yaha pa humot kag dagang sabon, lagi humot lagi dagang sabon. Unsaon man na ya. Humot siya niya pagkauga, yag singot nimo na nimaho na imong sanina kay giagi ra sa sabon, wala giagi pakang. Nang kabalong mamakang. Sungsuan ka siya sa napakang, napakangan dito na iyang kamot, hubag. Ako kay may kumutiming aning pakang, sa una bata pa ko, anad naman ko aning pakang. Ang labada ni sa una, magamit ng pakang. Dito luan mo sa kung ulang sa paggamit aning pakang. Una nga, sa pag-usan na kakuan sa kuan diya, hindi ni mapak. Pero na yung usay guys, kanang masayot na, mapakman, may kunya akong kamot. Na kanang ano ba slice lang ba nga pakakakang ba sige yung kanang para sa iya napakangan jud yang kamo Saba kay ko mga iro mura mo sila mga kurabi guys nabasa na ko bago man ako ani, dito sa ako maligo din, upahawas ako, kaya ko ang likod gangon-ngon. Nagsakit akong likod guys, munang upahawas ata guys, kaya kita ragi ako magsapir, o maligo ta nga bago na humanong panglaban, hindi nga sakit ang likod. Ang panuhot, na yan. Tulog na to niya, magsakit ang likod, murag di. At ugan, uy, mga iruin, yung gara. Nahilam ng mga kagwang guys. Namanggoy ka ng iro nga bayo di ana basa mo ang silingan sa unahan nga gaawag. Munong saba ayo magtapok ang mga tingong laki. Takilid ta kay makita natong virginity. Nagbrush ko guys, dirira ko sa semento nagbrush kay kung dito ko sa planggan na dili na po makuan matarong may itong sa semento di ara oh. Na. Kay para matarong na tuog kuan. Muni na kanindot diri guys kay og sinanay pa musilingan ana siya may pa na imo di kay tiles kayo makabras kag tarong inko nga ogi tuyo gid punin nako ingon ani kay para makabras kag tarong diri o di hindi kay pagkabras atong sanina tangtang tanan ang buling kay na plaster man pagkabras Puyan na guys, sakit o jud ang likod guys bro. Kaya guwanta lang jud nato kay o di nato agwanta di man mahuman ato ang nilabahan. Na. Pag umambras ko sunda yun. Namo na limpyo kay kung nilabahan. Nya humot kay kung nilaban bisan pag sington ka ang sanina dili man maho kay
Pakngan man. Langkad. Mo nagsabi yung nag-side view gani ko guys kay kita tong virginity o mag-atubang ta sa camera. Yan pakngan dayon, okay kayo. Was-was dayon, okay kayo. Diba? Alam nang labago. Diba mura ra mangyapon tagaluto ani pero kapoy lang yung laba kay dagahan man. Mura ra gyud ka magluto og naay mga birthday dagahan kag lutoon ana laba. Diba? Nagana na po mga kurkum mo. Anak na po sila. Sila naman ni kaminuto. So, ako sa nintiwason ang kuan guys sa kumbana. Kaniyahang boxer. Makang na rin ko. Hoy, dagod! Dayon. Yan, pag humanani guys, waswasan, pakngan na pod. So, pati yung pagkalimpyo ha. So guys, diri ra taman. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa YouTube channels, kung mga solid supporters. Salamat kayo sa inyong paglandas kung mga vlogs, kung mga live. So bye everyone. Amping tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.